Hindi mo sonoy. Nakuko pa. Ay, dali. Ay, dali. Ako to nung sige magagdagay. Hindi mo dala dong. Man ay rin. Hindi na sa pail naman ni boy eh. Man ay rin. Ako ano? Oh, basa mo yung simot. Ingari mo siya. Sek! Ingari mo niya. Yan. Deribon! Yan! Yan lingkod! Yan! Oh! Oh! Day. Yan ka! Ayaw! Si Kian ba ningari nga to kuno mo baybay mga ligo. Nanangad sa imong papa. Oh, ina papa na to. Nanangad. Oh. Sige, pabalik ko na. Saan? Ngita sa inyo ha!